Okay. Dak manin kap. Naku mga agpa-agastan, nadamag ko nga gal-albular yung kagayam. Ado ti amumit nga gal-albular yung adayo. Imamumit maagasan rin ta uyit mo kap. Nag-ulit na kay. Pagas na rod. Wing ko makap at ituming ko ta kwa. Nabayag nagsagsagitin ki kwa. Nabayag na ko na agasin. Ituming ko. Manwatamin, tukaw ka ito yun eh. Sige kap. Kitain ta. Pero ang tama kita ito noon tang orasyonan. Orasyon ng pengar kap. Kati ubrai karon nga. Kidim ka lang. Kidimak tapos agtalikuda. Ang talikod ka. Wait, kidim mo lang tamatam. Talikod ka. Okay na. Kitde. Okay nam kitdi ay okay nam tumanin. Tao ka tin. Lagi tayo kon. Nasakit? Wing kap. Nakasikarod ka. Nya tinasikarod ko nga kap. Gamusa. Di talaga nasakit ano gamusa kap. Dati tamtama nyo, gamusa. Tapos, ostos, darang pakan kanyam. Kanya yung pakanda nga kap. Pinakanda ka. Pinagsidada ka. Pasensya ka tayo yung boses ko na. Dahil pa sidada kanyam. Anya nga kap. Balatong. Balatong. Gaputi apal da kanyam, pinakanda ka ti balatong. Kibalatong lang mit aji kap. Balatong nga da paryana pa nim. Ang kami nunay nga kuag, pare-pareyag. Kanamit parehag kap. Para parehag ka di karuba may nga pinakanda ka. Kanya ko may parehag ko nga kap. Nga kuada kanyam na parehaganda. So nga pinakanda ka. Tatataramidim. Walang din nalakala ka ito agas na. Mga lakati talong itlog lang. Amig itlog kap. Tapos batilim. Tapos, Piritong. Ayan lang. jay lang kap. Siya lang. Tapos nalaing nukwan. Ngayon na lang nga tanungan. Piritong lang itlog. Kaya bago aji kap ki agasan pa lang ata uyit mo no kakap ata mangagas kayo hindi maagasan ta uyit mo. Ngayon tumarlak itong dama. Kapag nagaro din kap, tas sige. jay lang obrai. Ngayon siya lang. Libre ba ang bayada? Libre. Libre? Sige garag kap. Thank you. Ngayon tunong, pero tunong maminsan, dabayad na na. Bin kap. Siyempre, damdamo ka pa lang. Kasi lang ay pa palang promo. Ay, Promo pa lang. pa promo na kap. Agasan ta uyit mo kap. Sige.